Sa lalawigan sa Bohol, nalingaw sa pagsuroy-suroy ang Music and Me nga sila si Pedrian Kilantang Villanueva ug J.An. Talisik samtang mi bakasyon human makasud sa Grand Final sa The Voice Generations. Si J.An. taga Corella samtang si Pedrian taga Tagbilaran City. Ang kanta nga Defying Gravity performance sa duha atol sa semifinals ang nahimong yawi aron sila malampusong makasud sa Grand Final sa The Voice Generations. We work in tandem. There's no fight we cannot win. Just you and I. Ang Music and Me gikan sa Jude Squad sa ilang coach nga si Julie Ann San Jose. Ug mga adlaw ato silang makauban sa programa dinhi sa GMA Regional TV live virtually. Ug kumustahon sa sila alang sa nagkaduol nga grand finale night sa The Voice Generations. Busayo si Piata alas 8 sa buntag pagkahuman sa unang hirit. So if you can't find me,